City Hall muhatag og kwarta sa COMELEC alang sa barangay elections. 16 million pesos nga supplemental budget gipangayo ni Mayor Rama. Alliance of Concerned Teachers nangayo og 6 million pesos nga honorarium aron mo-serve sa Board of Election Tellers sa barangay elections. Wala pa ma-release sa Kapitolyo ang kwarta alang sa mga outsourced medical staff sa kalungsuran kay kuwang og requirement ang Manpower Agency. Napisat ang driver sa scooter nga naligsan sa usa ka trailer sa tanker sa LPG. Restaurant ug bar operators mipatuo sa liquor curfew apan mitiabaw sa kagamay sa ilang halin. Karong Oktubre 28 na ang barangay elections. Apan sa labing uwahing kalambuan sa pagpagandam alang sa maong kaliyukan, mibahad ang kahugpungan sa mga magtutudlo nga i-boycott ang barangay elections kung dilipunan sa COMELEC ang ilang honorarium isip mga Board of Election Tellers. Apan ang COMELEC wa mahadlok sa maong plano. Ryan Sorote, Sugin Limi. Gigamyan sa 3,000 pesos nga honorarium ug allowance ang Alliance of Concerned Teachers alang sa mga magtutudlo nga magsilbing Board of Election Tellers sa umaabot nga barangay elections. Gusto nila kining mahimong 6,000 pesos. Kanang mga election kuan lang na siya kanang bang mga yamutngo na lang nga kanang murag rubbing the wound bitaw. Tagaan pa minimum dugang trabaho, sige kag add-on sa mong trabaho. Nasairan nga 2,000 pesos unta ang original nga honorarium. Apan pinaagi sa augmentation fund gikan sa mga barangay, gidugangan kining 1,000 ka pesos. Giangkon sa COMELEC nagkuwang ra gyud ang 3,000 pesos isip bayad sa kahago sa mga magtutudlo. Basig wa sad gyud sila matagbaw no kay ako mismo personally moingon gyud ko nga kuwang gyud ang atong ihatag sa mga maestra panahon sa eleksyon kay we can never compensate their sacrifice. Ang ilang risgo na life and limb no. Dunay kapin 34,000 ka mga membro ang Alliance of Concerned Teachers dinhi sa Subo nga andam mosalmot sa halapad nga boycott sa piniliay. Apan matod ni Guhilde nga way epekto ang mga bahad kay dunay laing andam o alagad sa eleksyon gawas sa mga magtutudlo. Pananglit lamang nga mo boycott gid sila do na tay daghang magkuha nga uban nga teachers nga willing mo serve sa elections. Dunay tubag ni ini ang kahugpungan sa mga magtutudlo. Oh, mas may pa mita og lain. Actually, unsa may trabaho sa teacher? Ryan Sorote, News 5. Subay gihapon sa naghinangat nga barangay elections, Cebu City Mayor Michael Rama nangayo og 16 million pesos nga supplemental budget aron ihatag sa COMELEC. Ang maong salapi mo himong contribution sa mga barangay sa dakbayan sa Sugbo alang sa umaabot nga piniliay. Andrea Patenia, Sugin Limi. I am not yet into it because number one, at a senior citizen. Number two, napay mga barangay atong tagaan. Number three, napay mga umaabot nga watakibaw ato pang aligrahon. Yan mo na nga dito magtugat-tugat manghinambog nga pagkahuman kita na may maputo. Kagahapon na mahayag si Cebu City Mayor Michael Rama nga di siya uyon nga ang syudad maoy mugasto alang sa election contribution sa mga barangay kay mahadlok kini nga mahutdan og kwarta ang City Hall. Ubos sa Omnibus Election Code, gikinahanglang muamot ang matag barangay ug di mo menos sa kantidad nga 10,000 pesos ug di sab mula pa sa 10% sa ilang general fund isip kontribusyon alang sa election expenses. Ang mapakyas mahimong mag-atubang og mga silot ubos sa election offense sama sa pagkabilanggo usod sa usa ngadto sa 6 ka tuig ug diskwalipikasyon sa paglingkod sa katungdanan. Kay numduman nga nagpatabang sa City Hall ang presidente sa Association of Barangay Captains Michael Ralota sa ilang amutanan ngadto sa COMELEC tungod kay wa kuno sila'y igong pundo alang niini. Apan human mi balibad si Rama, kaganihang buntag daw nag-change of heart siya ug nakumbinsir nga mutabang pinaagi sa pag-request og 16 million pesos nga supplemental budget. The city government will now take a fund in terms of allocating 16 million which probably will include sa pananguban niya in line with COMELEC. Si Ralota moduso og resolusyon sa konseho sunod semana aron tugutan nga magamit ang 6.6 million pesos nga dawatunon sa mga barangay nga financial aid alang sa mga barangay projects. Ang kwarta ilang gamiton sa ilang election contribution apan gipaabot pa niya ang opinyon sa City Legal Office.
ang legal opinion ani kay ang account good nga i-charge is from the budget ordinance ng 6.6 million across the board nga nakalatad mo dito various projects, no? So it implies legality na. Giawhag ni Ralota ang tanang barangay kapitan nga muhatag usa og down payment sa COMELEC nga 10,000 pesos aron di sila makiha ug iapas na lang nila ang ilang remaining balance. Ang kontribusyon sa matag barangay gibase sa gidaghanon sa ilang Board of Election Tellers. 2,500 pesos ang honorarium ug 500 pesos nga travel allowance sa matag BET. Ni-come up ko nga may siguro bayaran na itong minimum sa which is 10,000. No? Nama nakas datad sa resolution sa COMELEC, minimum of 10,000 pesos, not more than 10% of the SK funds. Si COMELEC Regional Director Temi Lambino nagkanayon nga kung di sila makaabot sa October 18 deadline, ilang ikiha ang tanang opisyales sa matag barangay. Alang kang Director Lambino, di mahimong rason sa mga kapitan nga karon lang sila nasayod nga aduna sila'y amutanan alang sa eleksyon. Those are not reasons for not giving their obligation under the statute. Matagal na po ba nito? Oh naman, that is Omnibus Election Code. So it's not an excuse na It's ngayon not lang nila alam. Oh, hindi pwede yan because that is an ignorance of the law. Andrea Patenia, News 5. Miasumir na isip officer in charge sa Bureau of Customs Port of Cebu ang usa ka Sugboanong collector, King Perez Suginlimi. Subay sa memorandum nga giluwatan sa Bureau of Customs Central Office na tudlong OIC District Collector sa Customs Cebu Port, si Mactan Airport Sub-Port Collector Attorney Paul Alcazaren. Siya mo'y labing unang Sugboanon nga milingkod isip collector sa maong buhatan. Dili na bago kaniya ang maong buhatan kay sud sa 25 katuig na siyang nanrabaho sa customs sa aduana sa Sugbo. Nahimo siyang Deputy Collector for Administration, Deputy Collector for Operations ug Chief Legal Officer sa Customs. Andam siyang muatubang sa mga hagit sa buhatan, lakip na ang pagpangita og kabalhinan o pagsulbad sa nangawagta nga bugas. Sila mo handle sa investigation kaya they have started it para it would really be credible. The people will not think that we are conducting a whitewash, no? Abli si Alcazaren sa posibilidad nga mahimong permanente nga district collector. Kung kini mahitabo, kutob lang sab siya sa Hulyo sunod tuig kay nagplano na siyang moretiro. If you wanted me to stay, then as a good soldier, I'll have to follow. King Perez, News 5. Kung bago ang nangulo sa Bureau of Customs Port of Cebu, bago sab ang pangu sa Cebu Port Authority. Ang retired officer sa Philippine Coast Guard maunay bagong General Manager sa CPA. Ray Pasaporte, Suginlimi. Nilingkod na karong adlaw ang pag-ong General Manager sa Cebu Port Authority CPA nga si Edmund Tan. Si Tan kanhi commandant sa Philippine Coast Guard apan ni-retire siya ni adtong Disyembre sa miaging tuig. Siya maoy nipuli ni Engineer Dennis Villamor kinsa mo retire na karong buwana. Sa turnover of command alauna karong hapon, mitambong si Undersecretary sa Department of Transportation and Communication DOTC nga si Julianito Bukayan Jr. Nothing has changed. It's whatever the marching order from the previous one. It's still the same. The Cebu Port Authority have its mandate, may sarili siyang charter, so nothing has really changed. It's carry on business as usual. Ang bag-ong CPA General Manager na kanayon nga karong sunod tuig, posibleng masugda na ang paghimo sa International Port dinhi sa Subo ug ang planong pag-renovate sa passenger terminal sa Pier 4. It's being renovated into a world-class passenger terminal, and it's the first kind in this country, so it will be a model for other projects in the future. Gipasalig usab ni Tan nga dili siya mohimo og reshuffling sa mga department heads sa CPA tungod kay kinahanglan pauna niya i-evaluate ang performance niini. Ray Pasaporte, News 5. Giklaro ni Cebu Provincial Administrator Attorney Mark Tolentino nga wala pa na-release sa Kapitolyo ang bayad alang sa mga outsourced medical staff. Ryan Sorote, Suginlimi.
Desididong bayran sa Kapitolyo ang tanang medical staff nga ubos sa agency nga Best Source Professional Incorporated apan nasuta sa pre-audit nga dunay kuwang nga mapapeles mao nga malangay og hatag sa Kapitolyo ang kwarta. Istriktong gipangayo sa Kapitolyo ang kuwang nga dokumento aron di sila makwestiyon sa Commission on Audit. Unang nangreklamo ang mga doktor nga na-assign sa Carcar District Hospital batok sa ilang agency nga dugay silang masweldoan. We don't want to give it, not because the money there is not there. It's there. In fact, nahibong gani ni nganong nadugay na. And then it shows nga the reason why madelay ng processing is because wala sila atong credit line requirement. Gibanaba ng dunay 400 ka mga job order employees ubos sa mga professional agency nga nagtrabaho sa kagamahanan sa lalawigan. Giingong nagplano makigtagbo ang agency sa gobernador aron klaruhon ang pagkalangay sa mga sweldo sa ilang mga job orders. Una nang namahayag si Governor Junjun Davide nga di na niya ipa-renew ang kontrata sa mga agency nga ma-expire na inig Pebrero sa sunod tuig. Ang agency ang mubayad nila, kaya mo ma-employee nila, dili man employer nila, dili man ang provincial government. Gisuwayan sa pagkuha sa News 5 ang habig sa agency apan di mo tubag sa among mga text o tawag. Ryan Sorote, News 5.